Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an og mingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mga tawa raw niya. Bulahan kamo kun ang mga tawo magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung mahitabo kini, og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gatagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdahig kaninyo ang tanang mga tawo, kay mausab kini ang ibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Kining Ebanghelyo karon naghagit kanamong tanan sa paghunahuna pag-usab unsay tinuod nga pagkabulahan. Ang mga kabulahanan mao ang pagbaton sa positibo nga paglantaw sa among kasinatian ug pagpuyo. Kini mao ang pagpahimutang sa among kaugalingon sa paglaom sa Ginoo ug dili sa pangkalibutan nga kalampusan. Grasyahi kami o Ginoo sa among pagtugyan sa among kaugalingon kanimo. Pun-a kami sa pagsalig diha sa imong kaalam, gugma ug kaluoy. Himoa kaming tinuod nga bulahan. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.